Milahos pagsulod sa gate sa Abono Elementary School ni adtong Biyernes adlaw sa Santos, Nobyembre 1, dinhi sa Barangay Pahak sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang mga nangangkon nga tag-iya sa yuta nga gibarugan sa maong tunghaan. Sa CCTV footage makita nga mitaod sila og usa ka tarpulin nga miingong private property ni Marciano Alegres ang maong luna og midimanda nga bayari nami ug mudawat nami. Makita sabang ilahang pagpadlak sa gihisgotang tunghaan bisan na naapay on duty nga security guard sulod niini. Apan mipasabot ang DepEd Legal Officer sa Lapu-Lapu City, Attorney Maricar Roñez, nga walay katungod magkandado kini mga nangangkon nga tag-iya tungod sa nakapangan sa Lapu-Lapu City Government ang luna base sa ilang gikuptan nga deed of donation ug tax declaration. So ni-execute si Fructuoso Fuentes og deed of donation in favor sa City of Lapu-Lapu 1966 August. So, mao ni karon ang basis nga ang ato ang giila nga tag-iya sa yuta kung asa gitukod ang Abono Elementary ug Abono High School kay mao gyud ang City Government of Lapu-Lapu. Sa pag-execute pag-issue aning tax declaration nga ang gi-declare nga owner mao pod ang City Government of Lapu-Lapu. Giila sa Lapu-Lapu LGU ang mga nakita sa CCTV footage mao ang 7 ka miyembro sa pamilya Alegres. Apil sab sa nangu sa pagpadlak sa tunghaan mao si Noel Alegres Cosep. Gisuwayan sa MyTV Cebu News Team ang pagkuha sa habig ni Cosep apan wala kini sa ilahang panimalay sa atong pagbisita. Apan nagkanayon ang City Legal Officer sa Lapu-Lapu, Attorney James Saison, nga nadawat kining pangangkon gikan sa pamilya Alegres sukad pa pag Septembre. As far as kami, officially. Sa kang mayor na kang mayor nga time. karong September pa. Isuwat sila nga na sila i-claim, nga ilang i-threat sila nga ilang ipadlak. But of course, ato pa mangi-retrieve ang tanan mga papers at that time. Mga 2 weeks before November 1, na nato i-threat nga ilang ipadlak. Unya among nastoryahan, nakastorya man na nako si Noel Cosep over the phone. Ako siyang giingnan nga if you have legal claims, you file it with the appropriate court. Si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan sa iyang bahin nagkanayon nga mahimo lamang nila ang pagbalik sa yuta kung mapamatud-an nga ang maong pamilya mao ang nanag-iya sa luna. It's difficult for us nga bayran nato sila nga na may dokumento nga ikapakita nga gidonate ang maong eskwelahan. Pakita nga dunay resolution. Now kung mo insist gid sila nga pabayran, they go to court. So that ang korte mo mando kung magpatuod nga katong deed of donation, invalido to. Desidido ang DepEd o ang Lapu-Lapu City Legal Office nga musangat sila og kaso nga illegal detention and coercion ni Noel Cosep ug sa mga kauban niini base sa CCTV footage. Ilabi na sa paglock nila sa guard sulod sa tunghaan. Based sa among assessment, there can be 2 cases kamong ma-file, which is illegal detention, whether slight or serious, kamo panangtun-an. But for sure, illegal detention kaya na may lady guard nga na trap sa sud. Oo. And then, we'll also file grave coercion. Hinuon na mahayag ang prinsipal sa Abono Elementary School nga nakagawas ra ang lady guard ni adtong Biyernes ug ang insidente wala nakaapekto sa klase pagbukas balik sa klase karong Lunes, Nobyembre 4. Sa ato ang operation sa school, okay raman. Regular ra gihapon ang classes nga atong gikandak, wala ray disruption. Wala magid siya na nadugay diri sakto ba niyang shift 6 AM to 6 PM. Dayon si kapitan na ang nitabang niya kay para ma-open ang gate nga gamay sa eskwelahan nga katong gate bitaw nga dili maoy gipadlakan nila. Mao tay among gitry og open, dayon nakagawas ra sad siya. Kini si Eliza May Piñaranda alang sa MyTV Cebu.